Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, nini ikanapulog unom nga Domingos tuig, din mao sa gini ang opening mass nato sa Archdiocesan Shrine Pilgrimage sa Children of Mary. Doon na tayo mga delegate pilgrims din ni karon nagikan sa nagalain-laing mga parokya sa Archdiocese. Pero maandam kita sa ulog ni Santos sa Misa, ato unang hinulsulan ng atong mga sala. Kaluyan na kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon da kita niya, ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa langit.
sinampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawan, ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma. Ug himuha kami nga magmakanunayon dihas pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, inaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos na usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tolda sa udtong tutok, sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tao, ug mihapa siya sa yuta ug miingon, Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa, hapit in town kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig, aron makahimasa kamo, ug makapahulay unya kamo, dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo, ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo, sanglit mianhi man kamo sa akong balay. Sila mitubag, kun mao kana, buhata ang imong giingon. Midali si Abraham pagsulod sa tolda, ug giingnan niya si Sara. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina, ug paglutog pan. Dalia kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan, ug nagpili siyag nating baka, nga tambok ug humok pa, ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab niya paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kiseyo, labas nga gatas ug karne, ug gidulot niya kini sa mga tao. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, hain man ang imong asawa nga si Sara? Anaa sa sulod sa tolda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, isaad ko kanimo, nga ang imong asawa nga si Sara, manganak og lalaki, iniglabay sa siyam ka bulan. Ug nga mobalik ako, inigabot na ni anang panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Ang maghimo sa katarong, magpuyo sa atubangan sa Ginoo. Siya nga
nagalakaw nga walay sala ug nagabuhat sa matarong nga nagahuna-huna sa kamaturan diha sa iyang kasing-kasing ug wala magsultig dautan sa iyang dina. Siya nga wala magdagmag sa iyang isikataw, ni magmahay batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang dautan gitamay, samtang nagapasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Maghimo sa siya nga wala magpatanto og hilabihan sa iyang sapi, ug wala mo dawat og suborno batok sa walay sala. Siya nga magabuhat niining mga butana, dili gayud masamo. Maghimo sa katuyo sa Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghimpit sa wala pa matapos nga mapag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan, ug gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa himpit niyang mensahe nga gihatag niya kaniadto, apan gibutyag niya karon ngadto siyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga gibutyag niya ngadto siyang katawhan, ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo, anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan ug gitudloan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tawo na nahiusa kang Kristo.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang santos na Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babae nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto siyang balay. May igsuon siyang babae nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton. Busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, May gabi o hapon padayay ninyong tanan. May hapon niyo may hapon niyo. ito kanang unsa may kasagarang rason nganong di ta kasimba, nganong di ta kaampo. Busy. Una, busy. Mo ginay rason nganong di ta kaampo, nganong di ta kasimba kay busy ka eta. Mo nang gipahinumduman ta si Ebanghelyo ron. Nga mugahin jud tag panahon sa pag-ampo nga gihulagwayan ni Maria dinhi si Ebanghelyo. Anya ang nagrepresentar sa atong kabisi si Marta. Nagkapuliki sa buluhaton sa balay. Nga nireklamo siya nga di pasagdan raman taong ko Ginoo ingna na siya bi tabangi ko diri. Naningon ang Ginoong Hesus nakapili si Maria sa labing maayo. Nindot kay ni pahinumdum ginato kay tinuod gyud kapuliki gyud ta nya mao gyud ay rason. Pero di man sagud mahimog sige lang tag lihok nya di ta magampo. Kay niingon man nga lihok tao kay tabangan ko ikaw muna mo trabaho sa gyud ta. Work as if everything depended on you. Pero kinahanglan ta mo ampo kay nag-ingom ang pong Ginoo nga kung wala ko, wala gyud mo'y mahimo. So pray as if everything depended on God. Ato gining balansihon. Kining pag-host nato karon nining Archdiocesan Pilgrimage sa COM, Children of Mary. Usa man ni sa kakalihukan sa pag-ampo. Din kini mga COMers nato sa diocese ni biya sa ilang kabisi dito sa ilang panimalay
na dinhin ining kalihukan sa pagpaduol sa Ginoo sa Mahal nga Birhen Maria pinaagi sa pag-ampo. Nya providential kaayo nga naatol nining Pitsa 19 kay ining Pitsa 19 gud numero magud ni Saint Joseph, no? Tungod sa iyang piyesta nga March 19. Nya mao na nga nang-apply ta og na-approve na nga every 19 sa buwan doon na tayo Pilgrim's Mass. Usas buntag sa udto 12:15, usas hapon. Diin ining mga misaha, doon ay plenary indulgence. No? Nindot kayo. O dili lang kay sa every 19, kundi dili every first Wednesday. Kay ang first Wednesday, bisan tinuod o wala pa ma-officially approve sa simbahan, gigahin man ni nato pagdebosyon nato sa Chaste Heart of Joseph, no? Dili tingali ko out of place kung wisgot ko niini kining atong Archdiocesan Pilgrimage naa man hitabo dinhi kay ang host man ang National Shrine of St. Joseph man. Yo kaning duha sa ako nagiingon i-approve na ni ug ang pag-decree na lang ug pag-launch mo'y kuwang niini. Target unta ron July 19. Target yung taron nga karon mo ay launching pero wa gyud in his time. Nga nindot unta ron kay inagsunod 19 sa Agosto wa na mamidinhi. To na mamislaing parokya nagtikaw-tikaw, iampo lang gyapon, inampo ay lang gyapon ta. So anyway, nindot ning okasyon nga naatol Pitsa 19 kay di ata nigahinta ni ining panahon sa pagampo kay lagi pray as if everything depended on God. Lihok tao kay tabangan ko ikaw ug work pud ta kay kung wala ang Ginoo wala tay mahimo nya mutabang siya nato kung maningkamot ra sadta. Kining santos nga misa kinatas ang pagampo magdasig na to kanunay sa paglihok, pagpaningkamot, mga tagbulahaton sa balay, aron sa ingon na anak, mahiduol tag samot sa Ginoo kay ang atong mga pagtrabaho, mahalad man isip atong mga pagampo. Kining santos nga misa sa ako nagiingon, kinatas ang pagampo, ulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Nagatuwa ko sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo ay ang nakabugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, sakit sugod ni Poncio Pilato, ilansang sa krus namatay, gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulong kaadlaw na banhaw, misa ka sa langit, naglingkod sa to sa Diyos amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Isip mga bahin sa lawas ni Kristo, gitawag kita sa paghigugmaay o pag-alagaray sa usag-usa. Busa mo dangup kita ngadto samahan, dala ang atong mga pagampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa tibuok kalibutan. Muingon kita amahan dunggang among pangamuyo. Amahan dunggang among pangamuyo. Nga mga pangulo sa simbahan, dinasig sa Espiritu Santo, maalamong magdumala sa katawhan sa Dios, magampo kita. Amahan dunggang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagdumala sa atong kalibutan, makakaton sa tingog nga pagpamuhat sa ingon makabot, ang kalinaw, ang tinusbawan o ang hustisya. Magampo kita. Amahan dunggang among pangamuyo. Nga silakan sang kinabuhi, na puno sa kasamot, sa kahadlok o sa kabalaka, makapahulay diha sa mahilom nga presensya sa Dios. Magampo kita. Amahan dunggang among pangamuyo. Nga ang tanan nga may balatian sa lawas,
sa pangisip o sa espiritu, makaamgo ug makasinati sa kalinaw ug sa kahupayan sa gugma ni Kristo. Magampo kita. Namahandong ka ang among pangakoy. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Namahandong ka ang among pangakoy. Nga ang mga matuuhong na naguna kanato, magantihan na sa pahulayng dayon dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita. Namahandong ka. Ginoo uban kang Abraham ug Sara, halapad namong gitbuksan ang among mga kasing-kasing sa pag-alagad kanimo. Ang among mga pag-ampo karong adlaw magkunting unta sa among kinabuhi nganna sa imong anak si Jesucristo nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios na Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglaing pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niya sa santos. O Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo niining hingpit nga sakripisyo. Dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel. Ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamo ang tanan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos namahan, Diyos na tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon, magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel nga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos kayo ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kiniala kanamo, alawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miyon. Dapat kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miyon. Dahatag kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Sa puso pagkabanhawo, nauna karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa Panginoon, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa nabuhi, kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga mo atubang mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo amo Santo Papa, Jose ang obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among igsuong nangamatay, malaw mong mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Diyos, ano sa iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw ang daygon, amo ikaw ang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo makakagahong mamahan, diha sa gayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan, atong gamiton mga pulong, itudlo ka nato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang atong pag-inigsunay. Peace be with you. Peace be with you. Kinimaw si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo. Pamulong lamang, maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan nga maluluyon,
kining mga misteryo maghatag unta kanamo bag-ong kadasig. Ingon man magdala unta kanamo bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kadyot lang manglingkod palihog. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Usbon ko ang atong second collection karon alang sa urgent repairs and needs of the parish. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish ni atong July 12 ug July 13 niabot og 36,919 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, adunay available nga bag-ong lungsoranon didto sa atong parish office. Kining bag-ong lungsoranon i-publish matag Domingo. Ikaupat, giawhag ang mga chapel members sa duha ka mga kapilya nga wala pa makahimo sa eleksyon ug bag-ong opisyalis sa pag-agni sa ilang chapel officers. Kinahanglan nga sa wala pay July 27, 2025, atol sa ACL meeting, makasubmit na kamo sa mga ngalan sa inyong new chapel officers. Siguruan ninyo kini aron apil sa rehistrado nga kapilya, kay kundili mahimong kolorong. Ikalima, ang atong pre-cana seminar sugod karong September 2025, pagahimuon na every first Sunday of the month. Ikaunom, ang Novena Masses alang ni San Joaquin ug Santa Ana, ginikana ni Santa Maria, nagpadayon matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass sa Ulugon karong Sabado, Hulyo 26 sa alas 5:30 sa hapon, ug isunod dayon ang prosesyon. Kini gipasiugdahan sa Family and Life Ministry ug sa Orculio Family. Katapusan, sa sunod Domingo, Hulyo 27, sa alauna sa hapon, paghahimuon na usab ang monthly meeting sa Association of Chapel Leaders kon ACL. Giawhag ang mga presidente o representative sa pagtambong. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Nindog palihog, ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ko nga Espiritu Santo, tapos ng misa, dad ang kalinaw ni Kristo. Ang gabi ninyong tanan.